Mao na niya ang ikaduha nga sumpay itong permero na mo nga gitira katong Ford. Tistingan na to ni pandar ang yabi oh. Tingnan na mo ni siya pandar ug muandar ba ni. Amo sa ni orasyon ng daan. Sige mo muandar. Dipinsa sa kuan wa di muandar. Tistingan na mo ni kay nami pisa nga gitaod. Daghan na mo kayong itistingan ni nga wa gyud ka pandar ba. Oni karon namong testingan ug muandar ba gyud ni siya. Nami pisa nga sige testingi. Bulan. Sige. Okay, one click ra gyud ay. Diandar gyud ay siya. Parang nagayo. Ano mong tirador. Oni pisa nga mong giiliso. Kini. Maura siya inungdan nga pila ka bulan siya nga di siya muandar si kinsa na ni ayo. Nya maura din siya pisaha day. Pigi kay nagdami an idaan. Unang kamo ug nay problema inyong sikanan. Ikonsulta jud nyo kanang mekaniko nga nay mga scanner. Ay nang tagna-tagna kay gintaon tag alas 12 nis gabi ayuhon kay matagnaan. Oray siya inungdan nga pila ka bulan siya nga wa kandar. Tirang gamaya oh. Tagiya ron. Nag-CR man to way siguro naglukso-lukso ron sa CR kay naglagubo-lagubo man. O din siya ang ikaduha day nga kuan. Ikaduha nga hugna sa among kuan tong permiro na mo gi-vlog. Andara palunga usab. Palunga usab. Okay. Andar yun siya.